Vera, dahil may isla, ikabuhi dyan, nagkurog-kurog. Naluoy ko na ito dito sa parokyan, nagkurog-kurog, kayo nabuang na ba? Hapit na dyan. Ano, maestra din siya. Wala naman siya kaon tungod sa modyol. Kunya, kalos ginaw na ulian. Kung ipahilot din mong kabuhi kay perting sa kaha. Kaya karon na ulian na siya. No? Nibalik na po siya modyol. No? Unang makaigsunan ko, pinaag, normal na jud nga malubat kita. Pero asa ta mo charge? Salamat, Brad. No? Oh, alimutan ko. Karon, na dyan na electric fan. No? Hay na. Mga igsuon, kinahanglan magpa-charge ta. Kung wala kakasabot si mong luhod. Atubang sa to Ginoo. Ya, tanawa ang mga pag-antos sa ato Ginoo. Nawa say hunong sa pagpaambit o sa paghatag o inspirasyon natong tanan. Kung wala kakasabot si mong pamilya, wala kakasabot si mong bana, wala kakasabot si mong mga apo, wala kakasabot si mong pamilya. Ayun na lang sabta. Life is not a problem to be solved. It is a mystery to believe in. Ang kinabuhi, dili problema nga pagasulbaron. Misteryo kini nga pagapuy-an. Unsa ang kinabuhi? Misteryo nga pagapuy-an, dili problema nga pagasulbaron. Balikon ako ha. Ang kinabuhi, unsa to? Mr. You. Dili Mr. Ong. Hindi po Mr. Lim. Insik din yung kinabuhi. Ang kinabuhi, Mr. You. Dili masabtan. Hindi man masabtan, ayaw na sabta. Dili na ito, sulbadon itong problema. Saan itong problema? Dad-o na ito sa Ginoo. Tanawa ang cross. Tanawa mga pag-antos sa ito Ginoo. Nawa ba ang cross sa pag-abot niya sa Kalbaryo? Tubag. Wala. Hangtod kini sa atong kamatayon. Usahay tungod sa atong mga pag-antos. Father, sa una, Father, sa wa pa ko ngilagad sa Ginoo, hayahay. Karon, nakadaadlaw na ko masimba, Father. Bisag way, misa. Musimba gyapon ko. Yang ano man ni Father. Daghan naman kay kong problema. Way lami ang akong kinabuhi. Wala na akong kasabot. Ay sabta. Ang kinabuhi, misteryo. Dili masabtan. Ya kung imo na nang mahibawan ang maong kamatuuran, ya dili jud masabtan ang kinabuhi. Unsa man itong disposisyon, mauna lang ang pagsalig sa Ginoo. Dili makaginoo. Dili man ta Dios. Dili ta kausab sa atong pamilya. Dili ta kausab. Lisod gid tag-usab sa tugo galingon. Ug tungod ni ana, no? Soron. Okay, advertise. No. Brought you by. Nag-live ta? Lutan yung mga gamit diri. No? Ano yung ta ko ma-assign? No? Wait. Reshuffling na hapit, no? Andong buwan lang may mabilin sa liin. Ako na assignment sa liin. No? Lugaw ray humok dito. Apil ang ilang kasing-kasing. No? So, wala mga kaiksunan ko, dili mawa. Nya tungod ang atong mga pagsulay, itong mga pag-antos, wala na hinungdan, di natakahatag sa atong kagalingon sa Diyos. Di ba? Gifted to give. O atong theme sa tibuok celebration nato sa 500 years. Dahil inyong sanina, no?
gifted to give. Kita di ay mga ginasahan. Kanang gasa na to, di na nato ipaambit tungod kay naluya ta. Sa una, sa bag-o pa, labi na day mga religious organization, bago kang lay minister, bago kang PYM member, bago kang CWL, bago kang Legion of Mary. Excited kay ka. Musuot sa imong uniform, excited kay ka kanunay. No? Kano sana po'y meeting, ha? Kano sana po'y gathering na mo? Kano sana po, excited kay ka. Yung bukanta ka o Our Father, maghila ka. Our Father. Anong karon pa bang ko na PYM? Anong karon pa bang ko na minister? Our Father. Di ka katiwas. Holy be your name. Mag-inilugay, pagpangatagak ang imong mga luha sa imong mga mata. Apil ang mga sipon. Your king. Naam ka. Lord, ganun karoon pa bang ko na bago, Lord? Ganun karoon pa bang ko ag-alagad sa imong ha? Ganun karoon pa man. Yung kadugayan, kinaunhan, kakita sa ilang mga kaubang PYM, kakita sa ilang kaubang CWL, excited kayo. Mingon din sila, hala, nindot lagi mga PYM, hala, nindot lagi mga lay minister, mga anghel. Nindutan ako mga kauban kay mga anghel. Kadugayan, wala, napakita. Luod, nalubat. Natungod na, di natakahatag sa tong kagalingon. Unsa may tabo kung di nata makahatag sa tong kagalingong gasa. Rambula ang gasa. Unsay mabasa? Di mabasa. Rambula ang gasa. Irambol yun. Unsay may tabo sa mga dunay gasa, may dili nila ihatag. Ha? Very good. Saan? Kung atong abusuhan ng atong gasa, kitang tanan, masaag. Ya tungod niya ana, mga igsuon, daghan ang nangalaglag yung mga kalag. Yan naman, atong giabusuhan ang atong gasa. Kawas nga giabusuhan, atong gitaguan ang atong mga gasa. I hope atong ipaambit ang atong mga gasa. Nagikan sa Ginoo. Sama sa itong Ebanghelyo karon, tanawang atong Ginoo, iyang ipaambit ang iyang talent, time, tanan, treatise, iyang ipaambit. Sa Ebanghelyo karon, dunay usa ka tao, atong tay utso na katuig, wala ka. Karon na ba kay ting katugon orasa no? Katugon mo? Katugon. Katugon. Ano ka wow? Katugon mo. Kay bukawon ra mo nako inig kahuman. Sis, nahuman na ta. No? Unsa man pa hulay dayon among kantahon nimo? Bitaw. Sa to Ebanghelyo karon tanawa, pamalandungin ninyo yung Ebanghelyo. Imagine ka kung ikaw ning masakiton. 38 ka tuig din nakakalakaw. Kani ang atong Ginoo, walang mubuhat nato. Iyang gipaambit, iyang gihatag ang tanan para sa atua. Grabe no, makalipay ba? No. Kung ato lang pamalandungan ang mga buhat sa Ginoo, way tao, way Kristiyano nga magulanan. Yan naman, na-trap man ta sa kabalaka. Na-trap man ta sa itong sakit. So, sapit ako matay ni Lord. Tiguang na ko, Lord. Or nalimtan ba ko ni mo? No. Ay, ang kinabuhi makalibog. Usahay katawa, usahay luha. Ngano man kaha. Puno sa kabalaka. Yung sahay, dili kay usahay, kanunay. Atong gi-associate ang sakit sa physical. Kana siya masakiton. Ano man, di ka lakaw. Kana siya kasakiton, kay di ka kita. Kana siya kay masakiton, kay di ka sulti.
Abi ninyo, mga pinangga ang katawhan sa Dios, daghan day tag sakit. Ako nga nagsulti masakiton sad. Kitang tanan nga niya dinhi karon masakiton. Una, kanang gitawag psychological illness. Unsa man ning psychological illness? Puno ni siya sa bias. Uni tao nga puno sa bias. Kita gani siya naghinunghungay ng yang mga kauban. Ako na po libak aning mga yawam dagko ay. Wadyo sila mahimo. Labtanon. Hinawayon. Nawag mo sa kadungog. Ang iyang hunahuna, negative kanunay. Way adlaw. Yang iyang hunahuna, dili negative kanunay. So, tawag anang sakita? Sakit din, no? Nakita kas parihag dagway sibong kontra. Pigo di mo kontra. Hindi na ka mo tagad. Psychological illness. Murag wa na diri sa Clarin. Wa ba na diri? Ha? Wala? Ana? Sa may laing sakit, kining gitawag emotional illness. Abi ninyo, kining psychological o emotional illness, daghan kaini. Physically sound, but mentally and emotionally ill. Terminally ill. Nya, physically sound. Okay kaing lawas nila. Pero lang emotional illness, grabe. Kanunay nagkinuktok, kanunay nag-uol, kanunay nasubo. Why kalipay? Okay, why kaligo? Why kalipay? Sige lag kaguol. Sige lag pagdumot, emotional. Grabe dumot yun. Kamantay mo itong Hitler? Grabe ang dumot. Duharan di ka klaseng kasing-kasing karon nga nag-influence sa tibuok kalibutan. Pila? Duha. Una, Sacred Heart of Jesus. Ay ikaduha. Ikaduha. Hatred Heart of Satan. Hoy. Sa tayo na? Ikaduha. Hatred Heart of Satan. Sa una sud kaayo. Labing kay sila. Karon. Bahala na magkita ta dito sa dako nga cross. Dili ko mo tagad nimo. Bisan pag mag-abot ta sa impyerno. Why sukod ang akong pagdumot? Ano gitawag hatred heart of Satan who continue to influence the whole humanity. And the second is the Sacred Heart of Jesus who continue to offer His mercy, His compassion, His understanding, His love for all of us. Nya kining hatred heart of Satan mo ni kanunay masakiton ang atong dughan. Instead magpinasayloay, magkakita kasi mong kaubang minister naglibak nimo, nagdaot nimo. Sa may makita mo matagbo mo saan. Ituman ba ninyo ang pagpinasayloay? Tuwag. Pagtagbo nagsinayloay. Wa magpinasayloay. No. Nagsinayluay. Nga naman, daghan ka nato nga nangalagad sa simbahan, but victim of the hatred heart of Satan. Hoy. Og maunay hinungdan, nga nabiktima kita, yan yung kaduhang matang sa sakit, nga gitawag, emotional illness. O kining biktima sa hatred heart of Satan, dili ni siya productive. Destructive.
active. Maguba na ang atong pamilya. Why sukod sa bars? One time, diniduol na ko, babae. 40 years old, ana siya na ako. Father, ang akong igsuon, ano man, possess. Ha? Gisamiban, Father. Ano kayo mo ka? Nagdako sa holy and exercise water, nga imong gibless. Akong gisablig sa akong igsuon, Father, ni dagan. Kay init kaayo ang holy and exercise water. Father, perting inita ko no. Posible. Nya sa man imong igsuon karon nga lalaki kay ato tabangan. Ningon siya, Father, tuas Cebu na trap sa COVID. Nawa tay mahimo ana. Sa may akong kaalaga nimo. Father, na ako'y sakit diri sa akong tiil. Dugay na ni. Maglisod kog lakaw. So mo ba? Dali. Dawat kag sacrament of healing. Sa ning sacrament of healing, confession, anointing, and then simba kanunay, Holy Communion, the body of Christ. Kana ate mo na ang sacrament of, itawag na, sacrament of healing. Ano to? Dili sacrament of killing ha. Sacrament of healing. Ayaw na magduol tambalan. Uy, ako, tingnan dyan ko ninyo, ayaw magduol og faith healer. E daghan ba yan, niya sa simbahan, nag-practice og pagkamananambal. Sultian ta mo, nakikupitensya mo ni Kristo. Uy, nahi naman mong tinanawan ako. No? Ako na ipasabot rong taon. Ha? Okay. Pahinumdumay ko ninyo, makalimot ko ha? About faith healer. Okay, padayon ta ni Ate Corazon. Yangan, Corazon. Mapit ko karon kay sa iya ha, kay dunay magpa-anwen, no? Ikan diri. Naitabo, sa ako ka ngayon, nwen, nga kung andam naka go to confession, embrace Jesus Christ through the sacrament. Gaksa, si Kristo lang. Ay na pang itaglain. Nagtukod sa simbahan, aron adto ta dito magpasilong. Naitabo mga igsuon, pag anoint na ko, anointing of the sick, mutumog sa dili, iyon siya nga, Father, namugat kog taman. Oy, positive sign man na. Ya dunay spiritual harassment ang usang tao. Sige, atos ubos kong bintog kay maghatag ko nimo prayer of deliverance. Nagpaabot siya dito. Yan, pagpanguros pa nako, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, nagwild na siya. Go, Satan, tell me your name. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. I am Haji. I am Hagar. I am Lucifer. See? Ako ipangutan na, Lucifer, why are you continue to possess the body of Corazon? Because she is mine. She is full of hatred. Hoy, unsa ko no? She is mine. Because she is full of hatred. Kinsay ni sod niya? Lucifer. The high rank of the evil spirit. Muna nga, please, katawhan sa Diyos, nga niya din kan forgive. Be merciful. Yan naman, sudlan ta. Tinuod nga dunay yawa. Mapinangga kay suon, tinuod nga dunay yawa. Kita na ba mog yawa? Tubag. Hoy, kita na ba mog yawa? Yung tanaw mo sa iyong tapad,
Kita na bumugyawa, yung tanaw sa tapat. No? Dili na yawa. Eh. Tinuod, niya doon na yawa. Tinuod niya doon na yawa. O, ang paagi sa Ginoo to protect us is the church. To protect us is to promote the sacrament established by Jesus Christ. One time, ginanawag na ko sa kapari, Father, tabangi mi. Ano man? Ari ako diri sa parokya. Ano man, Father? Nai-possess diri, Father. Sa Father, dili ko kaanha, kay puno kay kong schedule. Pero tabangan ta ka. Sa ano yung pagtabang, Father, nga di ka mo are. Akong isend di mo ang blessing sa mga sacramentals. Pag-bless og tubig, Father. Pag-exercise og tubig. Salt og olive oil. Kana siya gitawag nag-sacramentals, Father. Kung ma-bless na nimo, ma-torture nimo pag-ayo ang demonyo. Father, wako'y kumpisal. Yung pare, Father, wako'y kumpisal. Father, ihatag ang imong ministry. Nga dili gikan nimo. Father, ay kahadlok. Kay talawan, kay nyawa. Sa tong nyawa? Talawan. Taslakan. Hadlukan. Asa babasa? Santiago, Kapitulo 2, versikulo 19. Asa itong basa? Versikulo 2, Kapitulo 2, versikulo? Asa? Kalimot na mo. Labog sweatres, paspas kayo mo. Santiago 2:19. Ningon si Santiago, nagtuo ka ba? Nya usaray Dios. Yan na maayo. Apan ang demonyo nagtuo sa ug nagpangurog sa kahadlok. Unsa to? Nagpangurog sa kahadlok. Talawan kaayo ang demonyo. Talawan kayong yawa. Akong inang pare, Father, talawan kayong yawa. Ikaw, Father, ayaw kahadlok. Itapion ang imong mga kamot sa iyang ulo, Father. Human nimo blessan ang mga sacramentals, Father. Unya akong isend nimo ang mga prayer of deliverance, Father. Labi nagparis-pris ka, mubaw ang demonyo sa imuha. Siya ma-over, Father? Just wait. Duha na mi ka oras, Father, nagpray. Hangtod karon. Wild gyapon kayo. Father, soy. Hadlok lagi ko, Father. Hadlok ba ko, Father? Nyag mubalhin ako, Father. Ay, kag-all, Father. Ikaw na po akong i-deliverance. Pero, Father, trust Christ. Don't trust yourself. Dito na si Father. Iyan ang butang iyang kamot. Ngadto sa sa poses. Iyang gigamit ang holy and exercise water. Holy and exercise oil. And the holy and exercise salt. Nitawag si Father na, Father, success. Father, 30 minutes ra, nigawas na ang demonyo. Congratulations, Father. Father, di angay kadlukan ng demonyo. Talawan ang demonyo. Amen. Nagpangurug siya sa kahadlok. Unang kita nga niya din ni karon, palihog, pangayo mo sa atong kumbento og holy water. Gamit kay na. Kay bawo ba mo nga dunay na possess nga sakristan mayor? Hoy. Sa mga sakristan mayor, head sa mga altar boys. Taga diin, taga KOC. Imagine na ka, syudad. Kay daghan karon, mutumog sa dili, daghan karon nga giharas sa demonyo. Why exempted? Apil ning gisulti. Kita tanan. We need protection. Ang uban habak man, tinuod dili. Ang uban pod kina mga diamond for protection against the unclean spirit. Sayop na. Ang atong protection is the cross of Jesus Christ.
Ibaw mo man yung cross ni Kristo? Basta ma-bless na sa pare. Basta ma-bless sa pare. Mukurog ang demonyo ni ana. Masa naman itong isuot ron? Napa ba mo yung cross? Uy, sabi na inyo gipangkwintas diha. Dili na ninyo gikwintas ang atong pagtuo. Please. It is a protection against the evil one. One time, diniduol sa akua, usa ka Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo. Isa na ko, Father, niyanhi ko nimo, tabangi ko. Luya na kay ko, nag-wheelchair siya. Sa, di ko katoliko, Father. Iglesia ni Cristo ko. Saan mo ba? Di ko kahatag ni mo sacrament. Ang mahatag na ko is prayer of deliverance. Ikuha na ko ang cross. Tanan akong gisulti ninyo with documentation na siyang na. Doon na tayo video, actual nga video sa exorcism and deliverance. Galing lang, gididaan ko ni Bishop. Usually sa una, akong patanawon ang mga audience sa actual nga deliverance. Pero bawalan ko ni Bishop sa nga, Father, ay lang na ipakita. Kaya mahadlok ang mga tao. Unang ako magpakita karon publicly. Pero na, mga dulag 200 na ka-actual na exorcism. Kaya naadyawa. Naadyan. Padayon tatong Iglesia ni Cristo. Among Iglesia ni Cristo ni Adto, na sa Father, kung sa'y ihatag di mo, Father, mora ko dawaton. Diyan ako mahatag di mo karon ang simple prayer of deliverance. Pag deliverance makaigsunan, hadlok iyang asawa. Kay walking possess ang iyang bana. Nya ang nahitabo makaigsunan ang cross. Nya akong gibutang siyang lawas ni lakra sa iyang cross. Kada bitong kabantay mo ng kabaw nga butang tatakan, markahan. Kabantay mo na. Ngun anak jud nipilit sa iyang ang cross. Humingon siya na ako, Father. Second time na deliverance mi na taga Cebu, marilag buhol para magpa-deliverance. Kaya naabtik man siya. Paspas sa pagkaon, ninduti ang tug, naulian man siya. Ingon siya na ako, Father, ibaw ka, ang official teaching sa simbahan namo sa Iglesia ni Cristo, ang cross iyas demonyo. Muna'y among pagtuo, Father. Pero karon, Father, nga nakita nako nga powerful di ay kaayo ang cross ni Kristo. Naman nas 1 Corinto 1:8. Alang sa mga wa maluwas, binuang nila ang cross ni Kristo. Basta to? Alang sa mga wa maluwas, binuang nila ang cross ni Kristo. Apan alang kanatong giluwas, gahum kini sa Dios. Unsa ang cross? Gahum kini sa Dios. Og mingon siya nako, Father, tungod kay grabe man ang effect sa cross sa akong ginabuhi, Father, tanawa ko. Ibaw mo sa iyang gibuhat, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Iglesia ni Cristo siya by birth o karon katoliko na. Ito pakpakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Kung ato ding ipaambit si Kristo, daghan ang mabago. Apan kung atong kaugalingon ipaambit, daghan ang mahilayo sa Ginoo. Wala nga, nining theme na to, gifted to give. Atong ipaambit si Kristo, ngadto sa katawhan sa Diyos. Bisan pa ang mga dili katoliko, mamalik sa tinuod nga pagtuo. Is it amazing? Is it surprising? Isn't it? Atong pakpakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Ang Ginoo sa mga Ginoo. Wala gitawag emotional illness. Hatred. Wala nga nining Lenten season mga kaigsunan atong hinluan ang atong kasing-kasing atong dughan. Kung bugat pa ang imong dughan, daghan ka pang gidumtan. Kung sa to,
Kung bugat pa ang imong dughan, daghan ka pang gidumtan. Apan, kung ang imong kasing-kasing gaan, daghan na kang sala, gikalimtan. Amen? Ang inyong kasing-kasing ron, bugat, gaan. Secret. Secret. There are only two kinds of heart influencing the whole world. And it is the sacred heart of Jesus and the hatred heart of Satan. Saan po may laing niya sakit? Ang laing sakit is relational or behavioral illness. Ano to? Behavioral or relational illness. Unsa man ning behavioral or relational illness? Dali mausab ang iyang kataras. Nagkatawa-katawa pa ron. Sunod oras, nagmugot na. Pantay mo. Usara ang iyang gikasukan tibuok parokya ang dili niya tinggan. So tawag na behavioral or relational illness. Kung naa siya, linaw ang grupo. Kung wa siya, linaw ang grupo. Kung naa siya, gubot ang grupo. So tawag ng sakita, behavioral or relational illness. Muragwa na diri sa Clarin. Ano na tanang dapit, no? Masa pa may laing sakit. Kitawag nag spiritual illness. Masa man spiritual illness? Morning tagsara mo simba, tagsara mo kumpisan, tagsara mo duol sa simbahan. Kasagaran ba yang karon ha? Lenten season ron, paningkamot jud mo, paningkamot ta apil ko, mangumpisal ta. Hoy, kasagaran ba hindi mangumpisal no? Kining kuyog sa pare. Tinoo, dili. Hoy, driver sa pare, kusinira sa pare, tinoo, dili. Ang naas kumbinto, no? O na mga way kumpisal. Tinoo, dili. Ang pinakakuyaw pa jud kung ang pare may way kumpisal. Asti lang tikia. Kitang tanan, apil ako. Pinahanglan, pangumpisal ta. In order to purify our hearts, not only purifying our hearts, but sanctifying it. Mao na nga mahinlo jud ta. Ya tungod kinahugaw naman itong kasing-kasing. Tungod sa atong psychological, behavioral, spiritual, ug mo resulta nag physical illness. Ano mga sakit ta? Pero kung muduol dita ni Kristo makaigsunan sa sacrament, dili lang physical illness iyang ayohon. Maliko na ka? Dili lang physical illness ang iyang ayahon. Ato magtambalan, physical illness ra ang ayohon. Psychological, emotional, spiritual, behavioral or relational illness, wala na mahatag. Asa na mahatag? Ni Kristo ra. Nyawa na mas Kristo ron. Asa man nato madawat ang ato Ginoo. Tubag, through the sacrament, He founded. Ang mga santos, tubangan, San Jose, San Vicente Ferrer, sa may idol na itong mga santos, San Pedro Calungsod, sa may uban, no? Ang ubang halos tanang mga santos, dili sila perfecto. Gawas ining bayhana. Nga itong inahan ba? Siya ray perfect. Una nga, I hope magdugang inyong gugma sa Mahal na Birhen, labi na sa Rosario. Mga batanon, yan din sa akong atubangan. Please, pray the Rosary. Every day. It should be every day. When Mary is present, Satan is absent. Sa to?
When Mary is present, Satan is absent. Wow. Katiman ini, ang mga tao, manindot kaayo nga saad. Doon ay 15 promises sa Mama Mary. Pero doon na lang ko'y pipila, ihatag din nyo. Ningon siya, ang mga mag-devotion sa rosaryo, dili mamatay og kalit. Uy. Dili mamatay og kalit. Ganahan mo di mamatay og kalit. O sana siyang mga saad. O kung mamatay manggani kita, ningon naman la Birhen, dili ka mamatay without the sacrament. Wow. Dili sa gusto nga mawala ta sa iyang anak forever, eternally. Gusto siya mauban ta. Bahala na taway klaro. Rosaryo ra jud. Ya ang atong pagrosaryo with 100% devotion. Dili lang for the sake of compliance. Hail Mary, full of grace, Holy Mary, our Father. No. Maghibahin ka Maria na puno ko sa grasya, Santa Maria na kasi Joseph, Jesus, Amen. Ama namin na kasalangit, kalagyan mo sa Joseph, Amen. Ama namin na Joseph. Ayun lang pag rosaryo, Uy. Should be with devotion. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day. Hail Mary, full of grace. Sabi ninyo, buhat aragunan niyo, karong gabi. Soy. Bugnaw imong hunahuna. Nga naman, Mary is present with us. When Mary is present, Satan is absent. Anong gubot atong pamilya? Wala ta maghiusa sa pag-ampo, labi na sa santos. Just imagine makaigsunan sa Lord, sa Fatima, o sa ubang apparition sa Malabiren. Usara yang tuyo kung inyong tanawon. Please pray the rosary. Nakita Katoliko. Akong ipangutan ang mga bata dito sa bukid sa Luon. Mga bata, kinsa may nag-ampo before matug, why ni hands up? Jenny hands up. Akong iusap ang pangutana, mga bata, kinsa man ang nitanaw sa probinsyano before matug. Kaya ba mo, astang maestra. Hands up, no? Astang maestra, O sa may sign, anak, wa na makita sa mga bata ng nanay ug tatay nag-ampo. Uy, nay, mga nanay ug mga tatay, kinahanglan di ay makita mo nga nagluhod sa inyong mga apo. You protected your whole family. Pila ka oras, pila ka minuto ang rosaryo tubag? Napila mo ka oras mag-Facebook. Father, why tug, Father? Nagbila. Gigamit sa demonyo ang mga gadgets na to. Ang atong mga cellphone. Aron, dili kita kahimaya o kaampo at tubangan sa Ginoo. Please, it is a modern slavery. Sigog doctor, sigog tanaw cellphone. It is a modern slavery. Uy. Mo na maka distract na to sa Word of God. Please, kaninyo nang buhaton, kinanindutan ang imong kaugalingon. Yeah, you will bring peace wherever you go because she is the mother of peace. Jesus is the King of peace and she is the mother of peace. Amen? Pakpakan na to mahal na Birhen. No. One time, nag-exercise ko, ako ikuha ang imahin sa Birhen. Ningon na na-possess, Father, pwede mo balhin me? Kasang balhin? Ano, so, parang kahoy may kahoy, di ba? Kasya ba? Ito kuno sila balhin. No. Anong balhin mo? O pagkita mo mag-prayer.
apil mo ampo. Nanang babae, nanang babae. Nanang babae, Father. Isa na babae yan? Siya. Tanawa ko sa gospel, woman. Ang title ni Mary is Woman. Kunin mo ni atras sa Old Testament, Genesis chapter 3 verse 15. Sa may gisulti dito. Ikaw babae, ang imong kaliwat mo tunob sa o sa bitin. O ang kaliwat sa bitin mo paak sa tikod sa babae. Kinsa man ang babae, dili na si Eva. Baliha ang Eva, ano siya mabasa? Ave. Ave Maria. Siya ang bagong babae nga mas powerful pa sa unang babae. Kay kining maong babayhana mo tunog sa ulo sa bitin. Kanang Legion of Mary nga image, ano na siya? Nitunog sa o sa bitin. O ang kaliwat sa babae, way lain, si Kristo. Ang mutunog, mudugmok sa o sa bitin. O ang kaliwat sa bitin, muatake sa babae. Delikado din ang mga atake ni Maria. No? Kaliwat sa bitin. Duha rin ni kakaliwatan. Basta doon na muatake sa babae, hindi na kaliwat sa babae. Kaliwat na sa bitin. Maingon gani, kaya kita lagi Katoliko, atakihon ta, pitok-pitok rin ng mata na to. Tinoo dili. Ngano man mong mga Katoliko, mingon day mga pastor nga pinangga na to. Ngano man mong mga Katoliko, nagtawag man mo ni Maria nga Mama Mary. Wa kailas Mary ninyo. Wa ka na kasabot sa inyong sinultian kay dili sa Dios. Yung sa may tubag sa mga Katoliko, pitok-pitok rang mata na. Yung sa may tubag, bitaw no. Tinood ang mga Katoliko no. Namingon na po sila, nganong manguros man mo? Kaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang cross ni Kristo, tanawan ninyo. Nasa iyang atubangan, nasa iyang luyo. Tubag. Asa ang cross ni Kristo? Sa iyang atubangan, nasa iyang luyo. Nasa iyang luyo. Yang ano manguros man mo sa atubangan? Manguros mo aris luyo. Sana samahan sa anak. Unsa may tubag sa mga Katoliko? Pitok-pitok na pumata na. Bitaw no? Pagsunod adlaw, ni bitaw sa pagkakatoliko. Kaya ang tubag bitaw no raman. Bitaw no, bitaw no, bitaw no. Nahimo ng born again. Gibunyaga na. Dito sa Bunbon. Bunyaga na sa Bunbon. Ya, katikista. Altar boy. Sayo pa na. Before mo mamalhin, kamong ni adin ni karon, before mo mamalhin sa laing pagtuo, paminaw sa mo sa side sa Katoliko. Aron healthy ang inyong desisyon. Paminaw lang mo sa pastor. One-sided decision na. Hoy. Pero sa ako paminaw mo sa pastor, paminaw sa mo sa simbahan. Ana, di ko mamugos ni mo. Ikay mag-decide. Abi ninyo, doon na tayo YouTube channel, paliw ko subscribe mo, katong paka-subscribe sa Punto per Punto Worldwide Catholic Bible Study. Naghimo ko, mamantay radio station, mamantay TV station. Ang Katoliko ba? Luoy dyan kayo, no? Mamantay TV station, mamantay radio station. Wagan ni tayo gasoline station. Nakita may pinakadako. Tinoo dili. Atong miaging mga buwan, tinubagay mi ni Brother Eliseo Soriano, no? Pero akong giampo siya ron kay namatay man taon. Na tunta mo ato to sa langit ug mabasaylo yung mga sanga. Kunya gi-take down ni Brother Eli Soriano kay maglisod man siya tubag sa kong mga pangutana. Kay ningon man siya nga nandito sa nobinaryo na gawa ng pare sa nobenaryong ito, ginawa nila na si Maria ay Diyos ng awa, divine mercy. Just imagine mga kapatid, itong doktrinang ito ay kahangalan. Dito ito sa page 63, sa nobenaryong ang title ng nobenaryong ito, ang Birheng Maria ang tagapangmagitan. So tingnan nyo mga Katoliko, nagtuturo ng mali. Nagtuturo ng kasinungalingan.
Meron bang pare dyan? Meron bang kahit pa, akin lang papa, haharapin ko ng maginoong diskusyon. Nga akong gitubag si Brother Eli. Brother Eli, nandito lang sa Bohol. Ang handang-handa na haharap sa'yo. Pero bago ka haharap sa akin, sagutin muna ang simpleng tanong. Nandyan sa inyong kamay yung nobinaryong iyan. Pero nandito din sa akin. Original po ito. Bakit ang sabi mo page 63? Page 18 lang ang nobinaryong ito. Ang simpleng tanong, Brother Eli, at lahat ng mga kasamahan mo, bakit umabot kayo ng page 63? Ang nobinaryong ito ay page 18 lang. Okay, ating bilangin. 1, 2, hanggang 18 lang. Simpleng tanong, bakit ka umabot ng page 63? Ikaw ang nagsisinungaling at hindi kami. Nahirapan ko sa kalisod. Nagtagalog na ko. Ang worldwide na to, punto por punto, magtagalog ko dito. Natanaw mo dito, kay doon ako yung online blessing sa mga sacramentals. Nasa online deliverance. No? Nadaghan ka ayong na-liberated from the evil spirit. At pakpakan ang Ginoo. Yung katong simple nga pangutanan ako, di man matubag ni Eli Soriano. Nasuko siya nako. Tungod sa iyang kasuko, gi-take down niya ang tibuok YouTube channel nako. Take down dyan. Doon na 12,000 ang subscribers adto. Kaya nag-upload ako sa akong mga videos, mabot mga tag 100,000, 200,000. No? Ang utanaw. Yang gi-take down ang akong first YouTube channel. Yan, namatay naman to. Doon na may pagkabanhaw. No? Naghimo na pugog ako. Bago. Nabot na rog 33,000 ang bago na tong YouTube channel. O doon na yung usa ka elder sa Seventh-day Adventist Church na communicate sa ato Father, nagsunod ko elder. Siya mo'y webmaster sa tibuok Pilipinas. Siya nagda sa website nila sa Seventh-day Adventist. Say, usas mga head sa ang iya ko nung dala sa ang iyang sakupan is mura og equivalent na to sa Archdiocese of Cebu. So dako. So ang Archdiocese of Manila under niya. So dili ni basta-basta dako ni nga iho. Ingon siya nako, Father, 100% akong magkatoliko. Father, gusto na ko mo kalawat sa lawas ni Kristo. Salamat sa punto por punto. Father, ako rang usa, ubalhig katoliko. Ang akong asawa, ang akong mga anak, akong mga relatives, puro Seventh-day Adventist. Kay natao kong Sabadista. Pero karon Padre, atong December 27, last year, hingpit na siyang nahimong katoliko. Is that amazing? Atong pakpakan ng Ginoo. Unsay kalainan sa mga laig tinuhuan o katoliko mamalhin? Ang kalainan mao kini. Ang katoliko nga mobalhin way kabang kaagan. Sa ato pa na brainwash. Kasi may bitaw no. Bitaw no. Yan ato nas bunbon si Larin, gibunyagan. Gituslo dito. Kita ka Ginoo wala. Wala pastor. Giduok og usab. Dugay-dugayon na to gamay. Nabuwa-buwa na. Unsa man John? Kita ka ginawa. Wala lagi pastor. Dugay-dugayon yun basta di ka kita. Gidugay-dugay na John. Dugay dusugan. Ay pastor tama. Kapag-kapa na. Unsa man? Kita ka Ginoo. Pastor kita na ko Ginoo pastor. Iya bitaw gibawsan ang pastor og duok. Sa kanong imo mo kong idok? Ngano ko mong imo kong idok? Makigstorya ni mong Ginoo pastor. Makigstorya mo ng Ginoo. Pastor, makigstorya ni mong Ginoo. Muna mga pinangga kong mga igsuon, ayaw ninyo ibaylo ang atong pagtuo. Pero daghan mang Katoliko inosente in town. Please help me by subscribing our YouTube channel. Nabutag 33,000 ang atong subscribers. Every day doon ay 100 subscribers. Ang inyong matabang lang dyan, itong mga igsuon na to, ang mga dili Katoliko, matanawa lang sila. Ina lang nga, paminaw sad mo.
Kay ground zero man mo pagkakatoliko. Sa ito ba di healthy inyong pag... Kay dili man equal. Ground zero man mo knowledge sa pagtuong katoliko, di ba? Yung katong elder, di ito ground zero. Well-founded na to doctrinally, theologically. Dili. Lisod to pabalhinon. Ang mga dili katoliko na nga ibalik sa pagtuong katoliko, milagro na siya. Kasi tawagan na, imposible. Milagro na. Pero katoliko gani, mubalhin o born again, tungod kay gigaag noodles, katoliko ganing nibalhin sa laing pagtuo kay tungod sa 5 kilong bugas kada semana, gitawag nag utang kabubuton. Kay gipa-eskwela, Father, ang among mga anak, ngam dahil inyong dawaton ang ilang scholarship program, apan isalikway nila ang ilang pagtuong sayo. Parang ipahilo man nato ang simbahan na gipakamatyan ni Kristo. Gipakamatyas mga martir. Gipakamatyan sa daghang mga santo. Di ba insultos mga martir? Yung wa sila mubalhin og laing pagtuo, giulaan nila dugo. Pero kamo, gibayluan rag sardinas. Ay. May man ni Father kay there is a born again Father kay kuhaon me. Dunay libre nga sa kay Father. Sa Katoliko kami may mupliti Father. Sa born again ang pastor by Modray. Kuhaon me Father. Kutapulan mo. Nahigugma man ka man ni Kristo, di mo magpakasayon-sayon. Nahigugma man ka sa ito Ginoo, di mo kuuta sa atong bulsa. Yan naman, nahigugma ta sa Ginoo. Musakripisyo ta. Ni sakripisyo na ito Ginoo niya magpahayahay pagkaya. Uy. Ningon ang atong Ginoo, sunod kamo kanako, pasana ang inyong cross. Wa siya mingog ayaw pasana imong cross. Yung sa man ang inyong kalaki dia, kinuha man mo. Hindi nagpahiyahay mo, wa mo mupasaan sa inyong cross. Ang tinuod nga nahigugma sa ito Ginoo, naglisod, nagantos. Bisan pas kalisudog pag-antos, nisunod tapon sa ato Ginoo. Amen. Well, practice kog Latin Mass dito sa KFC. Kaya ano na-practice kog Latin Mass? Ano? Dili tungkol kay ganahan ko mag-Latin. Not because of curiosity, but because it is the sacred language of the church. Ikaduha, because of the ministry of exorcism. Ang mga demonyo mo hangyo man, Father, ayaw pag-ampog Latin, Father. Please. Kana lang Bisaya or English mo. Ayaw ng Latin, Father. Ayaw, maluoy ka. Mama, hangyo si Father. Ayaw, ipaampo ang Latin. Abin nyo, napu nakabuok ning lutaw. Nga poses. Usan ni anak, nakuhaan jud na mong video. Actual video. Lutaw jud. No? Ang usa jud naapit maabot sa bungbong. Atop, di bungbong man gilid no. Atop, apit maabot sa atop. Nagtinanawan namin nga usaon man ni nato. Nilutaw naman ni Brad. Dili na nato ba naugon bro? Kay libre na ning pliti. Ang sign gani mo lutaw ang demonyo. Masultig laing pinulungan, lain-lain pinulungan. Linguist ang mga demonyo. Sign na nga nahadlok na sila. Mallibat ng mata, sign na nga nahadlok na sila. Dapat na mag-ampo. Kung doon na gani, maani din eh, ampo ira ninyo. Yan na may holy water, liguag holy water, di ba mo? Gawas ng demonyo. We are powerful. Uy, dili lang pare, kita tanan. One time, naka-encounter kong Lucifer. Akong inan sa Lucifer. In the name of Jesus of Nazareth. Nafatar nga nung mutuo man tang Lucifer. Gisilyuhan man mo. Dili siya kapamaka kung imong silyuhan. Saan pagsilyo?
In the name of Jesus of Nazareth. Ang exorcist ay makahimo na. Dili pud ka mo. No. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your real name. I am Lucifer. Are you afraid with God? Yes. Utugan sa tinuod. Are you afraid with the angels? Yes. Are you afraid with the saints? With all the saints? Yes. Are you afraid with Papa Francisco? Yes. Are you afraid with Cardinal Tagle? Yes. English speaking ang demonyo. Are you afraid with my bishop? Bishop Alberto Uy? Yes. Are you afraid with my parish priest? Reverend Father Ruel Tumanday? Yes. Si Lucifer. Are you afraid with all the priests? Yes. Are you afraid with God's people? Oh, are you afraid with the faithful? With all the faithful? With the church? Yes. Why are you afraid with us? We are sinners. Why are you afraid with us? We are sinners. Iyon siya. Because you are God's people. Because you are God's people. And you are powerful. Kung salita, we are God's people and we are powerful. Wow. Grabe, no? Di ta mahadlok sa yawa. Sila'y dapat mahadlok sa atua. Amen? Every Wednesday, karong gabi every Wednesday until Sunday, alas 8, ato sa alas 10:30, natay Worldwide Catholic Bible Study. Manay counter nato sa Iglesia ni Cristo, Wednesday to Sunday, sa YouTube channel nato. Punto por punto. Sarta nagkuhan ko Latin Mass, then iduol na ko, Father, pwede makigstorya. Sige, usa may atong istoryaan. Father, dunay tibuok pamilya nga UCCP, taga Hitafe. Nya, magtanaw sila sa imong debate. Nakakita na mo sa debate na mo? Sa Iglesia ni Cristo? Kasi wak kakita. Daghan pang wak kita. Tanawan nyo sa YouTube na to, YouTube channel gapon, INC Debate with Father Darwin Ditcano. Katong debate ha, hangtod karon wa mag-upload ang mga Iglesia ni Cristo. Kay magwali man ko sa merkado. Iglesia ni Cristo ray kamao, born again. Every month magwali mig merkado from 7 a.m. to 10 a.m. ngadto sa 7 p.m. Wali mis merkado. Nindot kay trumpa, no? Ningon mo ng Iglesia ni Cristo ministro nga, Father, musukol ba kag debate? Kay mga pare, mga putig itlog. Hindi ko nga puti, di may itlog, no? Kita ka. Kumain ni amo kay puti, imuha itom. Sama-sama, musukol kag debate. Sama, karon na dayon. Di ta ka atrasan. Sa dili ako'y matubang nimo. Doon na may official debater, national debater. Kamao po siya mo Bisaya, Father. Saman, si Caramel Parba. Saman, una mong national debater des Pilipinas. Saman, musukol ka dili. Talaw ka no. Ano itong ministro? Brad, dili ko musibog bisan o sa kalaka. Bisan pag inyong founder, dad-o ninyo sluon, dili ko kamo sibugan. Kung confident ka mo na tinukod ramong Felix Manalo, samot na ko, tinukod kong Kristo. O mingon siya nga, sige, debate ta. Pinirmahay mo. Kunya, pagsunod adlaw, excited si Ramel Parwa kay first time sa tibuok Iglesia ni Cristo. Dunay pari muatubang nila. No? Excited kayo ang tibuok Pilipinas. Tungod
mga Iglesia ni Cristo. Kay maghugok man na sila. Basta na debate. Hinakutay. Nya, sa mong debate doon ay 20,000 ka mga audience, live audience nga nagtanaw. No? Kunya, live sa ilang INC TV, sa page sa Facebook nila, o sa YouTube channel nila, ang among debate. Nagingnan ko ni Roy Rifugio, ang local minister dito sa Loon. Reverend, hapit na ang debate. Naniad din ang MOA, Memorandum of Agreement, gikan sa central office nila. Ingon siya nako nga, Father, pwede pa ka mo atras. Batanon ka pa, Father. Wala pa kay kalibutan sa ubang kalibutan. Father, naluoy ko nimo. First time nimo makigatubang og national debater. Ya first time nimo makigdebate. Inigsuunan ni Father, atras na lang daan. Father, basig na hinayak ra ka nining debatiha. Pwede pa ka mo atras. So sa manang muwa nimo, ambi-ambi. Pagtanaw na ko dito, na 3 conditions. Aron before madayon ang debate. Sa Father, pirmahin na, sign na nga, tinud-anay ang imong pag-atubang namo. Kinanglan pirmahan na ni mo, Father. Pero ako sa basahon. So nga, ako inan siya nga, ang unang kondisyon nga butang dito, tagsami og sound system. Ako sa ginan nga, very good. Check. Okay kay ko ani, tag sound system. Inyo palang kumpaggan. Kung inyong sound system gamiton, inyo kumpaggan, wala ko'y tingog. Tagsata. Ya, ikaduha, tagsata og stage. Ingko nga, kung tag stage, bati kay tanawon. Either or na lang. Either ako'y bugama or kamo. Ingon siya nga, kami nalay gama, Father. Very good. Kamo nalay gama para makalibre ko. Kaya kung mag-iya-iya ko tag stage, sultian ta mo sa stage daan, daog na ko. Anong daog bang ka? Sa stage daan, daog na ka? So, idaghan kay CWL sa akong parokya. Maayo mo doctorate o mga stage. No? Masa man ang CWL? Ningon itong ministro. Katolikong way lingaw. CWL. Yan, katulong kondisyon. Di ba mo, katulong kondisyon? Ang katulong kondisyon mo ni, doon ay multa ang di mo tungha sa adlaw sa debate. Yun dahil siya nako, Father, may panahon pang maatras ka, samtang wa ka kapirma. Pwede pa dyan ka mo atras, basig na hinayak ra ka. First time ra ba nimo muatubang og national debater namo. Unya national debate ni ang imong atubangon. Father, samtang may oras pa, atras na lang. So, ang binang imong kuan di, 25,000 ra daay multa, kagamay. Gibutangan ako zero ang 25. 250,000 na ang multa. Kubrad, kirang 25,000 gamay ra kay na. Why challenge? Gusto ko 250,000 niya dakog pirma. Bro, pag pirma diha, kay nang pirma na ko. So, Father, nga nang imong gibutang ag zero. Irisa. So, ako giingnan siya nga. Anong ako ba nang irison? Ako na nang dili na nako irison. Zero ra gali kong ipuno, ana. Imo 25,000. Zero ra ako gipuno. Sa Father, irisa lagi na. Irisa ng imo. Kaya dako ra kay nang 250,000. Irisa, Father. Sa, bro, ako nakita niyo ba? Murag na hinayak raman yung libatiha. Pwede pa jud mo atras. Samtang may panahon pa. Okay, first time ra ba ninyo maatubag pare? Buutan, batanon, labaw sa tanan, gwapo pa jud. Napugos yung pirma. Napugos yung pirma niya. Dahil suko kay siya. Pag man nagpirma ko siya kiinan, Brad, ayaw sa ni dada. Kailisod kayo kita rin nagsabot-sabot, dili ba? Ako paning panotaryuhan sa akong kailang abogado. Aron kung di mo mutungha, 250,000 ang multa ninyo. Idi, doon na nako'y kwarta. Ako na ipalit og nindot nga sakyanan, Brad.
Unya ikaduha, ako pa ning pasiliuhan sa atong mayor dinhi sa atong lungsod. Brad, 100% ako maatubang ni Ramil Barba. Nya sa adlaw sa debate mga kaigsunan, knockout, dili knockdown si Ramil Barba, knockout. O hangtod karon ang ilang live niya INC debate sa page, sa YouTube channel ilang gikat o karon ilan ang gidelete. Hangtod karon wa sila mag-upload. Is it amazing? Is it surprising? Atong pakpakan ang Ginoo. Unya mingon, tong nagpaabot nako while nagpractice kog Latin Mass, Father, dunay tibuok pamilya sa UCCP makigmeet sa imong ha. Taga diin man, taga Hitafe. Ay kalayo, no. Ano day? Disisiti sila kabuok, Father. Human nga na malandong sila, human nga nakakita sila sa debate. Father, nabunyagan na silang tanan sa Iglesia Katolika. Atong pakpakan ang Ginoo. Kung atong ipaambit ang atong mga gasa, daghan ang ma-inspire. Ayaw tagui ang inyong gasa. Ayaw kamo kauwaw sa inyong gasa. Kitang tanan, dato kita sa gasa nga gikan sa Ginoo. Unsay prueba nga dato ta? Because we receive the sacrament of baptism. We share the priesthood of Jesus. We share the prophetic ministry of Jesus. Kingly ministry of Jesus. Amen. Ayaw i-underestimate ang imong kaugalingon. You are the child of God. Amen. We are the children of God. You are God's people. You are powerful. Amen. Atong pakpakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga. Nalipay ba mo rong adlaw? Ato-ato ra niya. Alam mo ba nabi ha? Ato-ato ra ni. Ako lang hinayon. Labaw pas nakadaog tagloto karon. Amen. Ay ra mong saba. Ano? Matod pa ni Kristo, pagtigom ka magbahandi, nga dili makawat sa kawatan. Dili makaon sa taya. Dili makutkot sa anay. Amen. O kining gamay nga kahibalo nato, kung ato ning patubuon, timan ini, mutubo usab ang imong gugma. O kung mutubo na ang atong gugma, mutubo ang atong pagtuman ni ini. Nganong ang ubang Katoliko di mutuman tungod kay kuwang sila gugma. Nganong kuwang sila gugma? Tungod sa kakulang sa ilang kahibalo. Knowledge. Gusto ba tang mudubli ang atong gugma sa iya? Dubliha ang imong kahibalo. Gusto ba tang dedicated kay ta sa atong pagpangalagad sa simbahan? Dubliha ang imong gugma. Ang foundation din ining tanan is our knowledge about our faith. Amen? Walang ato-ato ra to ha? Ayara mo panabi dyan. Ato-ato ra dyan to. Nindot ting ato-ato ra kay manabi. May panabi. Kamantay man ang sister, kailan ka ni Kuan? Sa kailan. Ato-ato ra niya. No? Nga maabot mo rito speaker. Sister, si Kuan ba? No? Naibaw ka? Ato-ato ra na. No? Tungod sa ato-ato, ang tibok! Lungsod, nahibaw! Tungod sa ato-ato ra na. Ako itong gituyo. Ato-ato ra na. Eh, gusto ko ang tibok parokya masayod sa kamatuuran nga gikan sa Ginoo. Ug sa San Juan kapitulo 8 bersikulo 32, ang kamatuuran may maghatag kanato og kagawasan. The truth shall set us free. The truth shall set us free. Ano man naulipon ta sa itong kagalingong gusto? Dili ni Kristo. Naulipon ta sa ato gana. Dili na sa atong miseya. Dili na sa kamatuuran, kundi sa mga bakak na. Amen? Muna nga, nindot kaayo nga kita nagkatapo karon. Let us share our gift.
Yan na po, while nag-practice kong Latin Mass, yan na po nagpabilin dito sa Luyo. So, Father, pwede ta mag-istorya. Na ako isulti ni mo. Pwede mo ato ka sa amua, sa tibok baryo na mo. Nga naman, Father, sultian ta ka, malipay ka ni ini. Atong mga miaging mga tuig, ang tibok baryo na mo, nibalhin sa laing pagtuo. Pero karon Father, tibok baryo na mo, nibalhin o nibalik sa Iglesia Katolika. Atong pakpakan ang Ginoo. Human siguro rong Kwaresma, mato ko si Tafe, no? Makiguban ko sa mga igsuon nato nga namalik. Halos kada adlaw maka-receive kog mga messages sa Facebook, sa YouTube. Father, salamat sa punto por punto. Nalig-on ang huyang na kong pagtuo nga gibahilo nako sa tinumuag tao. Unang nga, hangyo ko ninyo, tabangi ko ninyo, atong ma-promote ang page, ingna inyong mga kaila, paminaw mo sa Katoliko. Sa Katoliko pa mo, wa mo maminaw. Why nagtudlo ninyo? Tinuod din. Ingna sila nga, mangayo tagpasaylo sa kakulangan sa simbahan. Mangayo tagpasaylo, isip pari, isip katawhan sa Diyos, nga wa ta maka-enlighten sa ilaha. Amen. Ayaw sila lang tugiya. Sorry. No, Brad. Ningon si Father Darwin, dako kayog kakulangan ang simbahan ninyo. Pawitong nangita mo o nakita ninyo ang kamatuuran ngadto sa laing pagtuo. Ano man sila may kugihan magsangyaw. Tinuod dili. Kitang Katoliko ang gisugo pero kita boy wa mo sunong. Mo tunong. Kinsa maron magsigwaliwalis mga balay be. Nabay Katolikong magwaliwalik balay, magsakasakag balay, tubag. Kinsa maning mga buutan kaayo nga magsakasakag balay. Mga saksi ni Jehovah. Mga mermaids. Mormons. Mormons, no? Mermaids naman, no? Mga mermaids. Tinuod dili. Mga born again, mag house to house na sila, tinuod dili. Mo ni mga tawhan nga wa suguan ni tunong. Kita pong gisugo wa mo tunong. Kita nanoy giwalihan. Kita unta si ko na. Sa tingan ani niya? Nakaila ko ni. Ha? Si? Wala lagi, si Loloy. Buhi pa dahi. Kuan mo, pre-college ko din, assign ko, ani, lingaw kayo. Anong lingaw? Kainis nanay, kusinira na mo, pero pag-o naman yung kusinira ninyo, kasabaan siya. Ikaw, Loy, pakanon pa ka dire. Ani pa ka magpasilong sa kumbinto, ani pa ka matug sa kumbinto. Wakay po angod. Siya nga naman. Imuming unayog kawat dire. Kung gusto kang mangawat, adto silingan. Yung nanay, adto dito. Kaya imo maming unayog kawat. Ningon po si Loloy, saan ta magni adinhing kawatunon? Ano, hindi ko kalimot, anak. No? Buhi pa di ay. No? Tako, bidyara na. Baskog. Mama na mag-traffic dyan, no? Akong igagaw ni hunong in town. Kaya iya magipahunong. Bagibaw niya nga naday dako, no? Sarap siya. Buangan ni butaan niya, tawanan niya. Ay, no? So, wa pasagdis Ginoo ang tanan, no? Hantod karon, no? Wa jud pasagdi ta tanan. Matarog hunahuna. Uway hunahuna, no? Buhi sa gyapon. Muna ebidensya nga na jud Ginoo, no? Di jud ta pasagdan. Amen. Muna nga asa nako ato? Nawa mo kong Loloy ay. No. Napay usa ato. Tutig bagting ma. Sayan to? Si Ramon. Amo to'y namatay na. Amo namatay nga abtik. Nanambok mo to, no? Oh. Si Ramon, no? Nainumdum kong Ramon, no? Si Ramon din namatay.
Si Luloy no, si tapog-tapog sa karsada, wa pa mamatay. Si Ramon, no? Milagro, no? Naadyo Ginoo. So, posible kung mo ng kwentahon, ang risky kinabuhi, si Luloy. Way kaon. Suroy-suroy. Si Ramon, nanambok. Puna nga, hangyo ko ninyo, atong mga pari, masahin diri, palabig pa ka na. Kaya dyan, no? Kung inyo ng Pastor Brag, kaon, mo na nung dandali, mamatay ang pari. Kay daghang, sa panahon kunos katsila, kamay ra kuno'y namatay sa espada. Pero daghang namatay sa kutsara. Tinoo nili. Mo nang ato ito ko dito sa parokya nako kay pinangga maging pare. No? Grabe ka pinangga sa pare. Ang paa sa pare. Ang pako sa pare. No? Ingon ditang bata nga, ako ning kuan nay. Kining tibok manok. Ayo, sa pare nanak. Karin lang atay nay. No? Sa pare nga po na. Ningon itong bata, giatay ning paria. Bisa usa tudlo sa pare mo. Gabantay mo mingon ng pare nga. Lami kay pagka-adobo ni mo nay. Na ang manok ba, no? Basta may isulti ninyo. Dada. Tinoo dili. Hasta gutong tuas tangkali apil pada. Sa lami lagi ni pagkahinog di imong kuanay, imong mangga. Dada. No? Nya matinta lang pare pag ingon. Lami lagi na imong anak. Nay. Dada. Ipada po kapil. Mas spoiled yung mga pare, no? Una nga, si Ramon, ang dagang kaon mo, unang namatay. Delikado na dagang pagkaon lagi. Una nga, karong Lenten season, fasting. Una wisdom day sa fasting. Kasi na kag-fast eating, dali siya kang matay. Tanawas lolo, why eating? Buhi, no? Fasting. Fasting ka nun ay. Buhi pa, no? Ganahan mo mabuhi? Fasting yun. Fasting. Control sa pagkaon. Amen? Abot man tas pagkaon. Tungod tong luloy, no? Uy, unsang oras sa tamahuman, ani? Manglawag para mamog kuan, sigbin. Manlugway pa mong dinosaur. Sa orasa ko mahuman? Alas 4. Okay, nay. Sa orasa naman niya, nay, alas 3:38. Alas 3:40. So, doon ako 20 minutes. So, man naman kaiksunan ko, ang atong gasa di ay, atong ipaambit kanon, nay. Umatod pa ni San Pablo sa unang Timoteo 4:16, ningon si San Pablo, Timoteo, ipaambit ang imong nakatunan. I-share ang imong nakatunan. Kaysa pagpaambit mo ni ini, maluwas nimo ang imong kaugalingon. Lakip na ang namati kanimo. Wow! Dini sa PYM na to, kugihan mo kayo sila sa Chill with the Lord. No? CWL, mga Katolikong Wailingaw. Chill with the Lord. Sakto na. Atong ipaambit dili ato pulong with Father Johnson Galaura. No? Ito ipaambit. Gano man, maluwas nimo ang imong kaugalingon, lakip na ang namati kanimo. Wow! Amen? Manang kining inyong nakatuunan karon, please share it. Please evangelize the people of God. Kay daghang Katoliko karon na miya, apan sa adlong himatyo na mamalik. Tinoo dili. Apan way Katolikong himatyon, mubalhin og laing tinuhuan. Tinoo dili. Ngano mangwa may Katolikong himatyon, mubalhin og laing tinuhuan. Ayog di ilubong. O nang mubalik sila sa pagkakatoliko. Unang ang uban po, dual SEM. Katoliko o Sabado, Katoliko o Domingo, Sabado,
dili na. Kay manuroy man dito ang mga igsuon nato. Isuroy na sila dito sa bukid sa Luon. Naghatag silag motor. Just imagine ha, naghatag silag motor. So daghan kay mga parokyano nako dito, nanawat. So dawata lang yun ang motor. Yung mong, ingon na ganig, pabunyagan mo, ayaw. Ang motor ay dawata, kaya naman, makasimba na mo. Yaman ko, ingon ko, ayaw dawata, makasimba na mo. Oh? Dawata ilang motor para makasimba na mo sa simbahan. Pero kung doon na gani, vested interest, mo ti isalikway. Scholarship program, maayo kay na. Pagpa-eskwela sa mga kabataan, dawata ang ilang nindot nga programa. Ayaw ing na lang jod. Nadili na ko dawaton ang inyong pagtuo, pastor. Di manaka man na sila balay. Ayaw po pang snob. I-welcome po sila. Mingon mga, bisi ko. Ayaw po pang snob. O sa ibatan ninyo, ganahan mo sa i-welcome ninyo. Sister, tawag mo mga kauban. Magtapo po na ito. Uy, dali. Welcome kita. Sister, masa na ituyo ninyo, no? Ni ami sister, Brad, magsangyaw mi sa maayong balita. Very good. Uhaw kay ko, anak, sister. Kinauhawan. Malipay mo na. Hindi. Daan sila naturon, no? Sabay, sunod ni mong buhaton. Ingnon ni mo siya. Ingnon ni mo sila. Sister, Brad, pwede ba mohangyo ko? Before mo magsangyaw sa maayong balita, pwede mag-opening prayer? Sige, sister, mag-opening prayer to, sister. Dito, taro na. Pwede ba kay ako may tag-iya ning balay? Ako'y mulid. Sige, sister. Nindot kayo, no? Maglukso-lukso lagi ng mga pastor. Unya, usay bato ni mo, apudi grosaryuhan. Kini mo, pastor, sa imo. Okay, manluhod na ta. May opening prayer man no? Sister, kanod sa sister. Wa ni sa Biblia, sister. Diba? Ingon ko ni mo nga di sa ta magsangyaw, mag-opening prayer sa ta. Kasi manluhod na ta, no? Sister. Wa ni sa Biblia, sister. Manglakaw mi. Di na ko kadungog sa inyong kamatuuran, pastor, no? Di ba mag-opening prayer pamanta? Na? Sister, bawal ni. Ay, sa lagi pagsangyaw. Opening prayer pa man eh. Mansay may tabo, manglayas na, adlok na sa manlabirhen. Nga naman! Kaliwat sila sa bitin. Dili sila kaliwat sa babae. Unsa may gisulti sa kaliwat ni Maria. Luke chapter 1, verse 42. Kaama 42. 42, kama 48. Ingon si Maria, from now on, all generation shall call me blessed. Sugod karon, tanan niya kaliwatan, mutawag ka na kog bulahan. Ako ginang pastor, kanus amang ka ni tawag ni Maria bulahan. Kaming Katoliko kada gabi, makimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pastor, kanus amang mo tawag ni Maria bulahan? Ang pastor nagpitok-pitok ang mata. Nga naman doon na kay katubag. Amen! Katumingon sila nga nung nagtawag ta ni Maria nga Mama Mary, nga si Maria dili man, wala man kaila sa atua. O dili man siya kasabot. Di man siya Bisaya. Di man po siya Ginoo. Nga nung mag-ampo man tanin ni mga santusa. Saan niyo pagtubag na? Sayon na kayo natubagon. Saan? Una, nga nung gitawag na to si Maria nga Mama Mary. Mama Mary. Nana sa John chapter 19 verse 27 to 29. Samtang dito si Kristo sa cross. Mingon siya sa iyang so na po slowly, no? Ningon na po siya sa iyang tinunan, si Juan. Anak, ania
ang imong inahan. Babae, ania ang imong anak. Unsa may kahulugan niadto? Ang theological meaning niadto mao kini. Nga sugod karon representing John nga iyang tinunan, mga tinunan, ania ang inyong inahan. Babae, ania ang imong mga anak. Kitang tanan di ay mga anak sa atong mahal nga inahan. We are entrusted in the hands of Mama Mary. Nahas Biblia? Wala. Ang pangutana karon makasabot o baka dungog ba sila sa atong pag-ampo? Tubag. Makadungog, makasabot dili. Sa mabasa sa Biblia. Pangutana. Ngayon sila. Asa man mabasa sa Biblia nga makasabot o baka dungog ang inyong mga santos? Tubag, mga Katoliko. Nanghilom na mo. No. Nga naman, kita mga Katoliko, kapitulo ba, versikulo laway. Nana sa Pinadayag 5:13, nga 2:14. Revelation chapter 5 verses 13 to 14. Ningon si Juan, og nadungog ko. Nanawasan Juan na? Og nadungog ko ang tanang mga binuhat. Anawa, nakadungog si San Juan sa tanang mga binuhat. Sa langit, tanang binuhat sa langit, tanang binuhat sa yuta, ilawom sa yuta, ilawom sa dagat. Nadungog ko ang ilang mga tingog. Og mao kini gi-interpret pa ni Saint John. Kung si San Juan nga ordinaryo lang nga santos, samot na ni extraordinary kini nga babae because she is the mother of God. Amen. Nas Biblia wa? One time sa kay Coles Argao, then nagwali dito usa ka March of Faith, born again. Ningon ako nga dito mi sa pier naglingkod-lingkod. Ningon tong pastor, mga igsuon, ang Katoliko may hinungdan ining linog. Kaya kung dili pa Katoliko may hinungdan ining linog, mga munisipyo untay nangaguba. Pero tungod kay ang simbang Katoliko may nakaingon ining linog mo nang ilang simbahan may nangaguba. Tungod man is pag-ampo nila sa mga santos. Ilang giisip ang mga santos nga makatabang nila. Sayop da, mga igsuon. Nagwali siya dito. Kung nga, pastor, pwede mangutana. Kung doon na tayo mabasa nga mudangot tag mga santos, pastor, uyunan ba na nimo? Sa nga, asan mabasa? Nasa Hebrew, ilista ninyo, Hebrew chapter 12, verses 23 to 24, 22 to 23. Hebrew chapter 12, verse 22 to 23. Ningon dito, og diduol kamo sa Dios. Period sa pastor. Kamo pastor ni duol sa Dios. Kami sang Katoliko ni duol sa Dios. Therefore tabla. Pastor appear. Tabla ta. Kaya di man malalis kay ni duol sila sa Dios. Kita Katoliko, ni duol wa? Ni duol. Sa sunod pastor kinay og na may og. Ni duol usab kamo sa mga tao, sa mga espiritu. Espiritu na? Og ni duol usab kamo sa mga espiritu, sa mga tao nga nahingpit na. Masa to? Ni duol usab sila, nya plural man. Sa mga espiritu nga namatay na. Sa mga tao nga nahingpit na, di mga santos. Pangutana pastor, simple lang. Kinsa man sa mga gawa sa Dios, kay tabla na ta dito. Antas ikaduha, di ta tabla. Daog naming Katoliko ani. Og sa mga espiritu, di patay na. Yung mga espiritu man. Og sa mga espiritu sa mga tao, kinsa ni mga tawana? Mga hingpit na. Na santos na. Pangutana pastor, kinsa mas mga espiritu sa mga tao nga imong gidoon? Pastor, tubag. Hibaw mo, nagpitok-pitok ang matas, pastor.
Pastor, ibali ng pangutanahan. Kinsa man ang mga espiritu sa mga tao nga hingpit na giduol sa Katoliko, di balitan niyahan tika sa daghan kay mga santos. Kinsa may mga santos to? San Vicente Ferrer, San Jose, sa tubag ninyo, iampo mo kami. Patabingog nag-ampo binimo. Hoy. Sa tubag? Santa Maria, San Pedro Calungsod, San Juan. Patabingog nag-ampo binimo. Nag-ampo di tag santos, nagpaampo. Kanya, kung adto mo sa inyong pastor, iampo ragod ko, pastor. Di ba lain paminawan? Pwede ang pastor makaampo. Nya si Mama Mary noon, di pwede. Hoy. Ang pastor pwede mag-ampo para nato. Nya si Mama Mary noon, di pwede. Namura. Sa payubang santos na to. Senyor San Miguel, sa tubag. Kadaghan na itong santos. Pila ka mga santos. Napatay San Dayong. Napay San Telmo. Napay San Guko. Daghan na itong santos. Ay tamahot da. Na? Alas 4:55. Alas 3:55. So 5 minutes na lang. Sumatag na ko konklusyon, mga igsuon. Di man ini, kinahanglan, karong Lenten season, usa sa ito pangayoon karon, Lord, purify my heart. Sanctify my heart. Kay kanunay man ta nagtan-aw sa uban. Tinoo dili. Ang uban po mangumpisan nako, mingon, Father, akong bana ba pala hubog? Nanay, ayaw na iapili mong bana. Imong sa. Father, ang saha man sa ilang anak. Ayaw. Atong tan-awon atong kagalingon karon. Na kung atong tan-awon atong kagalingon ti manini, we will be purified and sanctified. Ganta mo konkreto nga hitabo. One time nakapalit ko og second hand nga sakyanan. Pick up, karaan nga sakyanan. Hinay mo pa kusog siya. Nga kusog mo pa hinay. Eh, sikanhan naman. No. Sakay ko sa maong sakyanan, kay from time to time, ato ko bukid, yung pahangin, malandong. Pag sakar ko sa bukid, ako na usa. Tangas ko sa bukid. Pag tangas na ko, kay nag-aso-aso man. No? Aso-aso. Ni overheat day. Kuna, ihunong ko, nawag ko sa mekaniko, bro, naunsa man akong sakyanan. Kalit mag-overheat. Duol ra kay bro. Tawag ko sa mekaniko. Mga 2 kilometers or 3 kilometers lang. Kanya karon ni overheat dayon. Sa father mo anak ko. So niadto siya yang gisusi. Yagida sa father ato ni dadon sa shop. Ngabot sa shop, ingon siya nga, Father, naidaot ang imong radiator. Ngunit dali ni overheat, Father. Ano de, bro? Masay daot sa radiator. Busluton imong radiator, Father. Busluton. Yung saon ta na, Brad. Sayon ra, Father. Ato ning tapakan og atong bulitan. Napila istorya makisunan, iyang gitapakan og iyang gibulitan. Human nga naayon na ang sakyanan, mga igsuon. Ilibot-libot na nako, hapit ako malibot sa tibok Bohol. Wala na mo overheat. Lapas nag 2 kilometers, 100 kilometers na ako nalibot, 200 kilometers. Wala na mo overheat ang akong sakyanan nga hinay mo pakusog. Kusog mo pa hinay. Nga naman to? Tungod kay ang busluton nako nga radiator nabulitan o natapakan na.
Ug malandong ko related kay ina sa to kinabuhi karon. Nganong daghan ka nato, dali mo overheat, dali mapungot, dali masuko, dali malagot. Ano man? Busluton kag kasing-kasing. Mag-aso-aso dayon. Nya mang lupad ang mga kaspa sa kapungol, sa kalagot. Nga naman na! Busluton ta o graduator. Kasi itong buhaton, dawaton na nato nga busluton ta graduator. Busluton ta kasing-kasing, busluton tag dughan. Sa buhaton, tawag tag mekaniko. O ang mekaniko mao si Kristo. Mingon siya, dadon ko ikaw sa siya nga mao ang akong simbahan. Og didto pinaagi sa iyang mga sakramento sa pagpangumpisal, sa Eucharistia, sa anointing of the sick, maunay mutapak, umubulit sa atong kasing-kasing nga nabuslot tungod sa atong kahuyangan. Nya human nga matapakan na kita sa Diyos nun nga kaluoy, nabulitan na kita sa Diyos nun nga gugma. Bisan asa ta maabot, bisan unsa ang kondisyon ni hitabo sa to kinabuhi, dili na ta dali mo overheat. Anong dili na kadali mo overheat? Natapakan na mi Father. Nabulitan na mi sa Diyos ninyang gugma o kaluoy. Amen. So karong Lenten season, may perfect season. Nga gi-invite kita sa Ginoo to purify, not only purify our hearts, but to sanctify it. Di ta maka-purify sa tong kasing-kasing without Jesus. Bisan pa ikay pinakabuutan na nandiri karon. Bisan ikaw pa ang pinakahugihan. Ang Ginoo ray makabulit sa atong busluton nga radiator. Amen. Andam na ba mo magpatapak? Amen. Andam na ba mong magpabulit? Og siya ang mekaniko nga andam mo gakos ka nato sa atong kakulangan, sa atong kakuwangan. Abi ninyo ang kuno nako isip pare daghan kay kog kuwang. Isip katauhan daghan kay tagkuwang. Tinuod dili. Ako dunay kuwang, kamo sad dunay kuwang. Kitang tanan kuwang-kuwang. Kay kuwang-kuwang man taman ang tanawa, the cross of Christ is a symbol of addition, not subtraction, di ba? Addition. Ano addition na? Tungod kay siya ang mudugang sa atong kakulangan. Siya ang muhulip sa tanan natong mga buslot. Busluton nga dughan, busluton nga kasing-kasing. Kamong tanan nga niadinhi karon, andam ang Dios mutapak sa busluton nato nga dughan o kasing-kasing. Ready na ba mong tapakan? Hindi na ba mong bulitan? Salamat sa Ginoo kay nianhi siya aron pagdugang sa atong kakulangan. Amen. God is good all the time. Oh, narambol no. So manindog ta atong tapuson kini sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, daghan kayong salamat sa mga pagtulunan ug kahibalo nga imong gipaambit namong tanan. Ginoo, lig-una kami kada adlaw. Dubliha ang among pagsalig. Aron kung dubli ang among pagsalig, madubli sad ang among kadasig. Kung madubli ang among kadasig, mauna ni sinugdanan nga daghana, tibulibo na ang makabig. Himua kaming instrumento o nagpasalamat kami sa talagsaong gasa nga imong gibubo kanamo pinagi sa sakramento sa bunyag. Ginoo, conscious unta kami. Nga kining gasa nga among naambitan diha sa sakramento nga balaan. Amo unta kining ipaambit sa uban. Unang-una sa among ginikanan, sa among pamilya, sa among mga higala ug sa tibuok nimo nga katawhan.
Katoliko o di katoliko, na pinaagid ini mag-awit kami baghimaya sa imong santos nga ngalan. Amo nang daigon ang imong kahalangdon. Salamat Ginoo sa tanan. Pagpasailua kami sa tanan namong kakulangan. Kana kanimo o kakulangan namo sa usag-usa. Amahan namo ana ka sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot kinamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sa babaeng nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Atong himayaon ng Diyos, dungan kita sa paghimaya sa Diyos. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man kaninyo. Ug ang Diyos nga magagam sa tanan, manalangin kaninyo ang amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Daghang salamat, kinadaghanang salamat ug way sa payan. Okay, so ang atong padrikura mihatag nining espada or certificate of recognition sa atong speaker, Reverend Father Darwin Ditgano, for sharing his time, talent, and expertise as our resource speaker, the Parish Lenten Recollection, during the visit of the Jubilee Cross at St. Michael the Archangel Parish, Clarin, Bohol, on the celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines, given the 17th day of March 2021. Signed, Reverend Father Gamaliel B. Gamas. Atong sugaton si Padre sa masika pang pakpak.